basig na kailaing uyab. Wala ay, siya raw sa ba? Likiriya. Okay. O ngano kang nabot sa Dumaguete? Para naglagra, Ikan sasakay ka? bayawan. Nagoy gilaagan ko ni dire. Laoy, So pila ka kadlaw dire? 4 days na ko dere. Pero na kay uyab. Na, Tagasa man day ang uyab. taga bayawan na po. Nauyab ni mo tungod kay classmate mo, schoolmate, asa man mo gahibala gani. Dili, sa kuha na po ganang sa Facebook, ni reply ko siyang story ba? Pila man mo ka bulan or tuig naabot ang storyana sa Facebook? Kuhan mga 1 month, inana. Nagsura na yung ganang talking stage. And then, asa man, diretso na bag nahimong uyab online or nagkita-kita pa? Kanang nagkauyab na sa online. Within 1 month na uyab na. Usay diskarte ana para murag mauyab dayon na so sa kabulan lang. Wala ragod, kanang tinuod na kaniya, binana. Nya basig dili ka wala ka kabalo, lucky dito imong kastorya. Kayo pa ba wala pa nimo nakita usa, di ba? Nag-uyab. Pero wala rin ako nakuan ba? Kay Pa na murag nakastorya anana. dili pod kanang murag example inani na ami event then nakita namo siya ba sa barangay namo. Inana. Lantaw sa layo. Oh, inana. So kabalo kang siya to imong ka-chat. Okay, familiar. First time ninyo nagkita uyab na mo. Oh, Unsay feeling sa unang kita nga nauyab na may nimo siya? kanang Kamura ba o naay mura og kuyog barkada? Kuyog barkada inana. O nganong palaban mang barkada? Dili man Basig kanang- laki unyo yung kanang kakita. birthday ba inana. So napo siya atong birthday ha. Mm. Dito mo naghibala good for. Oh. Ay siya may nang-invite mo? Ah. So man meet the parents na diretso ni siya or Ay, sa barkada? video Sa video call mong paila-ila sa ginikanan? Oh. Approve ra dayon ang ginikanan niya. Okay naman. So gaon sa man ta para marag mas okay gyud sa ginikanan niya. Magpakabutan na ka ba inana. Dili rin mo abuson. Kay eskwela ba ya? Ikaw pod. Oh, guys, eskwela ba? Anong mga panahon na paila-ila pod nimo sa imong ginikanan siya? Online pod? Dili, personal. So sa first meeting na birthday after ato unsay next nga meet up na. Sa crusade ba? Ay kanang example concert sa influence inana. Okay. Kuan day ni anang religious activity. Oo. Pila na mo ka tuig ang relasyon? Wala pa ituig. Kuan 9 months. Kumusta ang 9 months? Okay raman. Okay, ang batasan. Good Ikaw, sa good. Good sira. Ramanan sa manang raman. Unsay nabal-an nimo nga wala nimo expect nga ana siya? Same raman dai may kanang ga kuan ni Lord nga lagad ba. So wala kay na nakita nga something negative sa una pero murag na fix nimo ba mula na? Wala. Good sa all good. Sa ikapulo nga bulan ka ha. Okay ra jud mo na. So unsay imong gi-expect sa relasyon since bago pa man eh? Wala pa man niya kabutos ka tuig. Kanang mura raman jabog kuan na ba? Mura na pug tuig sa Ano kuan. feeling? Oh. Unsa may mga nahitabo na within 9 months? Wala ra kanang happy ra ba inana. Pang-inspire para mo padayon sa pag-eskwela. Oh, inana. Sige, mensahe na lang sa uyab. Kanang ambing ka always sa mga eskwela dili sige glag then God bless. Love you. Ikaw, unsay masturya nimo silang relasyon daw? Magpaki-genuine rag yun, dili magplastikanay. Kay law ay sayang ang kuan pag agwanta nimo sa pila ka bulan ug maguba rag usa ka adlaw. Tinuod. May mo advice ni. Papa na ko na.